Hello mga migs, nami sa kumumong bukid, kuan mi sa mong mais na nanubo na. Namubo na mong mais na nami paabuton puhon. Yun sa agi gunahan mo? Ako'y kuan bi. Ha? Ako bi. Mag-umami diri mi mga migs. Sige babay usa kay amo sa ning kuanon amuhang ug karon ang yuta. Babush.